Munay munggos, so tantag munggos latan para tanyod to. Ano itong isda? Inunong isda. Ato ni siyang magagawa tanig ako subak sa itong munggos. Ang nilatan akong munggos, subakan ako inunong nga isda. Ano ni siya? Nami sa bukid, payag na balay naman sa bukid, nami sinahulan. Ano karon? Ano siya pinang tungaon? Tungaon na to, kaya naikupog sa tunga. Kanang bukog to na hato sa iring. Ano ni siya? Kunis-kunison di siya. Kuan to ni siya bukog. Pag man natupog-bukog ani, atong isubak sa atong nilatan munggos. Kaya wala magitay lain ni ka madakpan ani nata sa bukid. Natay sinuhulan, nagkasukupra sa akong mama. Ang lubi, mani akong gipakaon sa sinuhulan niya. Maglatak munggos, dayon subakan og kuan, isda. Inunong nga isda, kuha bukog din isubak nato. Ang kuan. Pero nahinaw bi ko ha. Dili ni hubog kong kumot. Dili pinang kumot hinaw ko. Nya gitabog ko sa nahugas sa lubot. Ha, joke lang. Dili man akong kamot. Wala ko patabagan ni mother at kuha agkat ato yung lubi nga. Luto na kay ako yung perigamo. Ano siya? Dagan kay para sa iring ani ba? Ano siya? Manon ko na tanan agkat. Ano ni? Isda gikunis-kunis nako, then butangan akong asin, bitsin o paminta. Mana siya ready na siya ihuwad nako. Yara, darang unsug ana mong pinubre. Wow, ang pinubre ng mga ulam. Mani ang sudan nga pinubre. Tingnan sa bukid, wala magitay laing kuan. Sudan na siya. Atong tubigan. Okay, gilakan to man na siya, pagkaluto man lang. Tubigan na to dahil sabaw. Pag man ang tubigan dahil sabaw, atong itakang pabukawan to pero nakalawian na sabaw. Dali. Ako ko kayon. Tideng. Ano siya? Atong sabaw. Kaya ito ko na siya pagkalo na ilatan. Ayan, pagkaman takluban. Muna na siya ang pagkaman takang mato na ito ang abuhan na sa bukid. Ang agad nani dito. Pasang bukal, tanawa. At ito ni buyukan o bugas. Pabukan ko. Tira. Pila ka maso? Sinira ni Mador. Mat-mat yung mga guk. Ang tanglan. Mga tanglan. Mga tanglan dire ha. Pilang punuan na ni. Makasama di ba ring dahon na ni ay. Gumayon na nato kay kusog ba ni makanimik. Oh, latanin mo. Ang katong hidlaron may inom mo. Daghang kaya ba. Gumayon ra oy. Tiara, ubas na akong nuagan akong gisunod ang atong utan nga nilatang munggos. Magkatag ginaghaom to kay purihag lungagan karon. Akong gibalik og takang munggos kay kuan para mabukal ang tubig. Mana siya timpla. Tungo kayon. Kaya basin niya duol og dagat daghanan sa asin. Ilawan sa nato. Ang sakto na jud, sakto na timpla. Sila ni bahala. Utab ang nirang asin. Karon kay wala man ko nakatabang og pili og ugas sa lubi. Ang kupla sa mama mo ni resulta. Siya may nagpili dito, pilihan niya luto na. Nga luto na ni siya tanan. Tanan luto na. Siya rin napili kay ako yung panigamo. Mano yung napili tanan. Then ay hilaw dito napiliin. Yan po itong halingan kamon po pilihan ug mauluto na. Ano siya? Yan nagboy ni Rachel, wala yung tampang. Wala yung tampang ipili kay gidigamo man. Yan akong tampang diguman. Human pinagto nilang tampang ko. Tigsugod food kay wala na may piliunon. Ang buhay Bisayang pobre. Mao ni karon ka Bisayang kapobre, Bisayang pobre dato na he. Wala gyud nakakuyog ang akong nasakop kay pila man sila. Yang hapon uli ko silang duha. Wala ko sa ubos, masaka na po dire. Okay, paso na po ko adto. Kami pa kung hapon uli. Nagabot na sa balay sila ha. Di ko yan, wala ko. Tangas pati sinubaw, siyang nanay. Kami pa kung hapon. Mao ni tong kinabuhi Bisayang pobre. Kasilan. Nga mother nagagawa yan kay isugdo niya sa landahan pabilo. Tapos ubos ay bugam din bukal kung kangod. Nilatang aw ko. Ito, nilatang gos baru kay bukal. Ato di yang lubi. Yara. Na. Ano yang tagdahanan og lubi. Kuplas. Ito. Ang bangag oh, natay baga dia oh. Ayun na ni pagtabi ng bangag mo diri kay masaya makuha ning tambak sa tubod niya, tubig. Mao tang resulta sa landahan nga na tubigon kay makuan. Luto gid ang tubig, daghan tubig bangag. Siya.